Matag kawayan. Nata diri sa bukid ng kawayan. Kita na mga nito kawayan mga kapre. Damo kagingkin. Sama na kabugay ko. Sama na kagingking. Ang aktor. Nasabot man, may kuwan dia. Nasubad, ligoy lagi. Brown dire.
ang magbatas ka pobre. Damo ka sa madyo. Ha? Kagingking pa more. Na? Ba't na lang? Sayang. Sayang nga bilin. Okay. One man down, one man down, one man down.